Sugilanon sa usa ka babay gikan sa Solomon Islands. Kini ang sugilanon ni Alice nga nagaulhan, panimalay alang sa pagsimba. Ako si Alice gikan sa Solomon Islands. Sa daghang tuig nagserbisyo ko isip high school teacher ug karon usa na ko ka freelance educator ug researcher. Apan sa tanan nakong gihimo, dala ko ang dakong pasalamat sa usa ka dapit nga nakahulma sa akong pagtuo, ang Pacific Tertiary Evangelistic Center o PTEC sa Suva, Fiji. Niadtong 2000s, ang among grupo sa mga estudyanteng Adventista nagsigi og balhin-balhin og lugar matag Sabado. Nag-abang mi og lecture rooms o community halls, nagpas-an og instruments ug sound system ug usahay mabasa pa sa ulan. Lisod ang kahimtang, apan adunay usa ka damgo nga makabaton og kaugalingong lugar diin ang mga batan-ong estudyante makasimba, motubo sa pagtuo ug maandam isip mga ambassadors ni Kristo. Gitubag sa Ginoo ang pag-ampo pinaagi sa 13th Sabbath offering sa ikatulong quarter sa 2006 ug nadugangan pa sa 2009. Tungod sa matinumanong paghatag sa mga miyembro sa tibuok kalibutan, napalit ang yuta sa 7 Grantham Road, Suva ug natukod ang PTEC o Pacific Tertiary Evangelistic Center. Karon, ang PTEC usa ka buhing komunidad sa pagtuo. Nailan kini sa Contemporary Choir Ministry, Impact Outreach ug Adventist Students Association o ASA. Dinhi daghang estudyante nakakaplag og katuyuan, liderato ug tinuod nga panaghiusa. Sama sa giingon ni Sandra Dosabea gikan sa Solomon Islands, ang pinakataas nga punto sa akong espirituhanong kinabuhi nahitabo sa PTEC. Ang Dios matinud-anon ug maayo. Ang PTEC dili lang building, kini usa ka panimalay, usa ka testamento sa pagtuo, pagkamanghihatagon ug panaghiusa. Salamat sa World Church sa inyong mga halad nga nagpatukod niini. Ang inyong paghatag nakatabang sa paghulma sa kinabuhi sa daghang mga batan-o. Ang inyong 13th Sabbath offering karon nga quarter motabang usab og suporta sa health projects alang sa mga kabataan sa Solomon Islands ug Vanuatu. Hinaot gamito nato ang atong mga gasa uban sa pagpasalamat ug kasing-kasing alang sa misyon samtang ang kahayag sa Dios magpadayon sa pagsidlak pinaagi kanato. Salamat sa pagplano ug madagayaon nga halad.